Roma 15 versikulo 13. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay o pakigdait pinaagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Maong igsuon sa kanunay makigrelasyon kita sa Ginoo, makigsuod kita sa Ginoo tungod kay siya ang tinubdan sa tinuod nga paglaom o kalipay. Ug sa kanunay makigdait kita sa Ginoo pinaagi sa atong pagtuo. Kay kung mutubo ang atong pagtuo diha sa Ginoo, ato gayong maangkon ang tinuod nga kalipay ug paglaom sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Atong maangkon kanang tanan igsuon pinaagi sa atong pagtuo nga mo-grow ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Ug kanang tanan mahitabo pinaagi sa tabang sa Espiritu sa Dios. Tungod kay kung wala ang Espiritu sa Dios nga molihok sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon, dili gayud motubo ang atong pagtuo sa atong kaugalingon. Maong kinahanglan atong papuy-on ang Holy Spirit sa Ginoo sa atong kasing-kasing, sa atong hunahuna, sa atong tibuok nga kinabuhi. Tungod kay kung anaa na ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi, mapuno gayud kita sa kalipay ug motubo ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.